Hello mga good morning sa tanan mga o karon mga diri ko sa balay. Ipakita na ko sa inyo din mga ang bali damage sa Bagyong Christine mga diri sa Mua. Ang mga saging mga nga tumba ang uba magi matumba nga bali ang uban. Pero nga pagapoy uban mga na wag gyapon maunsa. Sama na mga o nagapoy uban wala maunsa mga. Dan sa Ginoo tara kong balay mga. Tara mga data sa likod sa balay. O pakita na ko sa inyo mga ang saging nga tumba sa Bagyong Christine. Tara mga o. Ana mga may mga bunga na mga kinin tulo ka punuan og kadto. Ada na ni bunga tulo pero natumba mga sa Bagyong Christine. Tara mga ada na bunga oh. Ada na bunga. Ato may bunga na pud to siya. Kaya may mo maga kay kini maga mapagsulay ni maga usay pabuto sa Ginoo. Og diri ko yung mga na ideya maga og ganung wala ni matumba sa Bagyong Christine pero sa dili laksong kay na hangin po. Na tigo-igo ra hangin ba. Signal biro ra masamo diri maga sa datong Bagyong Christine. Pero sa Leyte maga. O di maga. Igo pa lang nagsugod na hangin maga, dili pa kusog kayo. Ako na siyang gipamutdan og dahon maga. Pamutdan na ako sa dahon para dili siya matumba. Nakikita siya no kawag gyud matumba. Og na maga nakaguwang siya. Nakaguwang na iyang bunga. Karon maga mo pa ko sa lain nga saging nga tanom sa akong lola og lolo. Mama maga og papa. Ako pakita sa inyo magaan damage sa Bagyong Christine diri maga sa Mua. O utap mga kabanay ko mga na sa balay. At ating ano tang pizza na to karon maga kuan. Wala na ko dum pizza, ano lang tuig na lang og months. October karon mga October 2024. Ang ano atong karon maga pakita na ko sa inyo maga katong bandamid saging na natumba sa Bagyong Christine o ang ba nabali mga ubanay ko niyo mga o dara mga kita na ninyo mga medyo may distansya patagamay mga nakita na ninyo mga ang mga saging na tumba sa Bagyong Christine o dara kay mga ana eskwelahan mo na damaga nagapoy saging niya mga sa Luis eskwelahan natumba gyapon sa Bagyong Christine ang uban pero nagapoy uban mga wala matumba dara mga ang damage sa Bagyong Christine mga ang wala mapuan ang wala matumba nabali siya mga ay may kalukad luad ay saan itong pagbagyo na mga ubanay ko niya mga ato soroyon dire mga ang damage sa Bagyong Christine dire sa amo pili masagay ka mga tanom ni sakong lola og lolo siyempre ako mama o papang mga tanom po karon mga pakita na ko sa inyo mga ang damage sa Bagyong Christine. Di pa diri mga bisan nga ni ang kahoy mga ni Melina wala makakuan, wala makasurvive natumbag siya. Natumba siya mga ang kahoy ni Melina Signal lambiruan pa na sa mo diri mga atong Bagyong Christine. Dili pala to yung kusog jud kayo. Salamat pa sa Ginoo mga kay dili jud nga kusog kayo diri. Kay bisan kadto mga kulba-kulbaan na pod may kay ang hangin niya mga dugay sa amo diri sa kadlaw ug sa gabi. Yang gidugayon sa hangin gikan ang pagkabuntag hantod paggabi hantod pag nagbuntag mga muni karon ang Melina nga tumba sa Bagyong Christine itong pagbagyo mga ug napa dito sa unhan ato dito mapato dito tumba gyapon dito sa Bagyong Christine ug napa gyapon diri mga ato pakita na ko sa inyo diri mga ang uban ay mga ano uban gani saging gipanguha na ang bunga kaya tumba naman sa tabong pakuha na lang kaya tumba na mga arag man kayo mga sure naga po yung mga na kasi Ginoo nagibilin wala gyapon matumba kalian mga kakaon magyapon mga ug kinsay makaputod ani mga kini mga kali sa Ginoo mga bunga pa maning uban mga ang wala mapan mga naday kita tani balay da mga balay na sa kong iyaan balay sa kong iyaan ang wala matumba nabali tora pero nabali wala siya matumba pero nabali wala siya malukat mga aripata mga magsoroy ta diri mga salamat sa Ginoo din may makuha na ko saging mga o termaga
May bunga na ning uban diri putol ko diri sa uban. Yung mga may bunga pa di uban mga. May gani mga kay may bunga pa. Ang mga lukat sa Bagyong Christine. Ang wala matumba na lukat. Sige lang mga, patente mga na. Kasi nga dito mga mapamana dito mga. Kadaga po sagi tumba dito. Mapamana nga tumaga ang kuan mga saging. Tumbag yung gapon dito mga. Kitaon din mga ang kuan. Lukat sa Bagyong Christine. Nangatumba ang damage. Muna siyang damage sa sagingnan din sa akong lulag-lulo mga itong bagbagyo. Itong Bagyong Christine. Karoon din mga dara, dapa, may damage pag diri Karoon ako nakangari mga sugad itong pagbagyo. Okay. Yan mga diputod na lang siya. Pinabali naman mga muragahin na kaguwang, nabali niyang ubod. Para yung bunga gagmay pa kayo. Gagmay pa kayo yung bunga mga. Sayang. Pero sige lang. Ginoo mga po mo. At timasa ito mga pagpakaon. Basta mulihok lang punta. Di na punta magpinuyo. O karon mga dapa. Ito pa daya mga kita nyo mga layo pagkaita. Pero nakita na ninyo mga na naagid. Naagid po yung mga tumba og nabali nga saging itong pagbagyo na. Bagyong Christine. Muna siya kadaghan karon mga ang damage sila sa mua. Itong Bagyong Christine. Pero mas naapay mas damo na yung mga itong lain bagyo na ako nang abtan. Itong damage sa Bagyong Christine bagyo. Napay na mas damo ni mga. Dili lang yung bagyo mo naka-damage na niya sa gignan sa akong lulag-lulo. Magpapamaga. Damo pa ang bagyo nga dire. Pero ginoong lagi atong ato sa ligan mga. Tara damage sa Bagyong Christine. Yung mga kana kita mo mga nadanay siminto diha. Aday kuan. Kana mga safety tank na mga tangki na mga sa tubig. Munang tangki sa tubig pero wala makiikis ako man saging diri mga tumbag gihapon. Ang Bagyong Christine. Ang uban tumba pero nagapoy nabili ng uban. Nagapoy nabili mga. Mga salamat sa mga viewers diya, sa subscribers. Ito mga i-follow niyo ang Facebook page na Ikong Palangga. Karon din mga ako na video na dito sa takuto. Kita ro sa inyo mga ang damage sa itong bagyo, damage sa mga saging. Ug mga salamat sa Ginoo sa tanan sa Ginoo kay bisag may damage. Dagi hapoy nabilin. Ba na kuan. Salamat kay mga tas tanan niyo ko tanyo. Thank you kay mga. Thank you po.